nga balaan Dios nga nagahumos tanan. Kanimo ang tanang pagsimba, tanang pagdahig, tanang pag-awit Ginoo. Tanan nga pagpasalamat Lord among ibalik nga kanimo tungod kay maayo ka sa mga kinabuhi amahan. Salamat Lord sa kinabuhi. Salamat sa hangin nga mong ginhawa. Salamat sa kusog nga imong gihatag namo. Salamat Lord sa imong pagbantay namo Ginoo. Salamat o Dios sa mga tao nga nagmahal namo. Salamat Lord sa mga tao Ginoo nga nagpalibot namo. Salamat Lord sa tanan mga butang nga imong gihatag namo Ginoo. Salamat po Dios sa tanunay nga pagtagbo sa akong panginahanglan. Salamat Ginoo nga wag gid nimo biyahe Ginoo sa mga kinabuhi. Sa mga paglakaw ikaw nagatipig ka namo. Sa mga pagbiyahe Lord ikaw nagbantay ka namo. Kung bisan pa ugad yung mga kabataan Ginoo salamat. Na ikaw naghatag nilang higayon o Dios, naghatag ka nilang panahon Ginoo. Hintak na amahan ako silang giisa sa imong Lord mga pamod. Bisan sa mahigkod sa ilang mga pamuna-una. But in the name of Jesus, kung nag-aampo Ginoo, nga ikaw mamuhat sa ilang mga kinabuhi karon. Let it be Lord, nga ilang masabtan ang kinabuhi. Ilang masabtan Ginoo ang imong pagkamaayo. Ilang masabtan o Dios ang imong plano sa ilang kinabuhi. Ilang masabtan Ginoo imong gugma sa ilang mga kinabuhi o Dios. Let it be, O God Lord, sa among pagpadayon karon sa pagpaminaw sa imong pulong. Ikaw maghatag kanilang abli nga kasing-kasing ng hunahuna. Sa ilang kahingkod nga panghunahuna Ginoo, masabtan nila ang imong pulong sa pinakasayo nga paagi Ginoo. Lord, I pray ng Holy Spirit karon Ginoo, mo'y magatabang kanila sa pagsabot sa imong pulong. Ang Balang Espiritu karon Ginoo, mo'y magatabang kanila Ginoo sa pagdawat sa imong pulong. Ang Balang Espiritu o Dios mo'y magapasabot karon kanila Ginoo. Lord, gamita akong bakbak o Dios as your mouthpiece, O God. And Lord, speak to these young people, O Lord, in the name of Jesus. Touch their lives right now, Ginoo. And I pray, Lord, that their lives will never be the same again. Their lives will never be the same again, Ginoo. Lord, dili kami ang makausap sa tao. Dili pa, Lord, ang mga pagbunal sa ginikanan, pagbadlong sa ginikanan, pagbadlong sa mga maestro, Ginoo. But Lord, ikaw ang makausap sa matag-usa, Ginoo. And Lord, we allow you right now. Hikapa ang matag-usa, Ginoo. Let them understand your will, O God. Let them understand your will, Ginoo. And let it be, Lord, ang imong word galon mapadayag. Ang imong word mapadayag, Ginoo, ang salvation, ang kaluwasan, Ginoo. Nga naalamang nimo mapadayag karon mo Dios. Ang imong pulong mo'y mag-usab sa ilang panlantaw, mag-usab sa ilang kinaiya, mag-usab sa ilang kinabuhi, Ginoo. Your word, O God, Lord. And I pray, Lord, that your word will not return void, Ginoo. But it will come to pass, Ginoo. May tabok ni, mamuhat ni sa kinabuhi karon. Lord, I bind in a spirit of destruction. Among ginabadlong Ginoo ang plano si Yawa ang magsamok-samok namo karon. Among ginabadlong ang plano si Yawa, Ginoo, Lord, kapag pagsamok-samok sa matag-usa, Ginoo. And I pray, O God, Lord, that every knee will bow and every tongue will confess that Jesus Christ is Lord, that He is the King of Kings and the Lord of Lords. And let it be, Ginoo, that this moment of time, ma-experience kanila, Ginoo, in such a wonderful way. O God, Lord, we will come in this place. Holy Spirit, Abba Father, Lord Jesus, kung nakiningadapit sa mong himaya, and let the angels, Ginoo, guardian angels, worshiping angels, Ginoo, makauban ang mong karunungan. Salamat o Diyos sa iyong presensya. Salamat sa iyong gugma. Salamat, Ginoo. Kalimutan ang pagdahig, pagsimba. In Jesus' name, Amen and Amen. Lingkod tayo. Ngayon naman ang lingkod. May lighter ito. Kaya lang natin. Kung wala ang atong mga magulang, no, teacher, nga pwede mo giyan nato, wala gitaron. Ya kaning kandila, pila ra may presyo ani. No? Pero dili ni siya ikakumparas kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nimo. Na ako nga ngayon ang mga katutanan, wala lang kong dala. Katutanan. Ako nga ngayon atong mga teacher. Naman tayo mga teachers din
Palihog ko anang kandila nga dako ya, kanang dagko. Dahil ako ngayon atong mga kauban diya sa gawas pod, no? Atong mga teacher na sila, ang utrohon pinalangga mo nila. Una ako mga saba inyong teacher, pasalamat mo kay kasabaan mo, kay palangga mo. Napoy mga nanato din mag-represent sa mga parents na to, no? Nga kung wala atong parents, wala ta. Hindi ta matawo kung wala sila. Muna, ayagin mo, tubag-tubag sa inyong ginikanan, kaya dili lalim ang bation sa inyong ginikanan sa diyang tubagon sila. Hindi ginalalim. Inyong mga teacher, inyo ng tubagon, dili lalim sa ilaha. Mga bilar na, ako witness ko sa akong asawa. Mabilar og himog lesson plan. Musayog mata kay wa pa nahuman. Kapoy kaayo bisag hilantan, bisag gikapoy mo ani sa eskwelahan. Kay para lang yun makatudlo ninyo. Kay para sa inyong mayong ugma. Yun anak mo kalab nila. And I want you to realize that one. Ma-realize na ito na. Itong kandila nga dako, malihog ko ato yan. Itong isa. May isa dito nga dako. Napoy mga lighters, ana. Ambilang na tanan. Sa akong giingon ninyo nga, atong mga teacher, atong mga parents, hinatag na sila sa Ginoo. Tungod sa ilaha, itong mga ginikanan, nakataron. Tungod sa itong mga teachers, nakabalutas mga butang nga ngay na itong mahibalaan. No? Pero kana sila, tanan, atong mga teachers, atong mga parents, hinatag na sa Ginoo. Kana mga kandol nga ilang gidala, nagrepresent po na sila kinabuhi. Kana mga kandol po nga inyong gidala, nagrepresent po na sa inyong kinabuhi. Nya kani nga kandol nga akong gidala, nagrepresent ni Jesus. Na kung wala si Jesus, dili mahimong muhayag ang mga kandol sa mga teachers, sa mga parents, nanginanglan sila ni Ginoong Hesus. Kaya kung wala si Jesus, dugay na nang nangundang inyong mga teachers pa. Kung wala si Jesus, mga parents, di na nang pa-eskwela na to. Pero tungod sa Ginoo, gigamit sila. O kani nga kandol, nag-represent ni Jesus ni siya. As I light this candle, sa atong kinabuhi ng inanglan tagkahayag, nanglantas Ginoo. Pero doon na siya mga tao nga gigamit. From this candle, ang yun ang mga teachers o ang nag-represent sa parents na mudagkot sila dinhi pagpakita nga sila pod nang inaanglan og kahayag sa Ginoo, unsa ilang itudlo, unsa ilahang ihatag sa inyo. Nagdepende sila sa Ginoo sa ilang mahatag sa inyo. Na from the candle nagrepresent sa Ginoo, akong giangyo ang mga teachers and mga nagrepresent sa parents nga mudagkot sila dinhi dayon gikan sa ilaha, muduol sila sa inyo, dagkutan nila ang inyong mga kandila, nagpakita nga sila gigamit sa Ginoo para maingon anak mo. From here, no, mudagkot sila dinhi, dayon idagkot nila sa inyo ang mga kandol. Inidagkot nila, pwede mo musulti kung sa inyong gusto isulti. Pwede mo magpasalamat. Talagsa rin yung opportunity, makapasalamat mo ni Ma'am Helen, ni Ma'am Merlita, Sir Elger. Pwede mo mga ipasahilo sa panahon nga nahimo mong nagpabadlong sa ilaha. Pag isabot mo nila sa ato pong mga mag-represent sa parents, no? Kung sa inyong gusto isulti, pasalamat. And from here,
Nikuha sila light sa Ginoo. Pwede mo bisag asa mo kuan. Dayon dagkutan nila ang inyong mga kandila pagpakita nga gigamit sila sa Ginoo para ang inyong kinabuhi muhayag. Nga kung wala sila, kung wala atong mga mama ug papa, kung wala atong mga maestro o maestra, dili ta maingon ani ron. Hawiri na ninyo ang inyong light. Anytime pwede mapalong, anytime pwede mawala. Amen? Pero ang inyong teacher, ang inyong parents, narana sila kanunay. Andam nga mapasiga o balik sa mga napalong ninyo nga mga kahayag. Any moment, pwede na mawala, mapalong. Pero salamat sa Ginoo, nang gitagaan mo mga maestrag maestro, gitagaan mo mga ginikanan, nga ni agwanta, ni sabot, ni higugma, ni pasaylo, bisag ingunahan nita. Pwede mo sugod din duol mo sa itong mga teachers. Sulti mo sa inyong gusto isulti. Tagaan na mong time. Salamat sa Ginoo nga naa sila. Ngayon ang Bible sa Ephesians 4 verse 11. The Lord God gave some to become prophets. Nihatag ang Dios og propeta. Nihatag ang Dios og apostoles. Nihatag ang Dios og pastor. Nihatag ang Dios og magwawali, ebanghelista. Kabalo mo sa ikalima nga gihatag ni Lord. The only profession nga gihisgutan sa Bible, gihatag niya mga teachers. Ang teacher hinatag. Hinatag na sila. Sir Elger hinatag. Ma'am Helen, Ma'am Merlita, Ma'am Ian, hinatag na sila. Munang nagsakripisyo sila para lang mo makaton. Tagaan ta mong time. Tagaan mong time ni Lord na makapasalamat nila. Makapangayag pasaylo kung na mo'y nabuhat. Isa-isa direta sugod. Ganito mo duol nila. Sir Elger, Ma'am Ian, Ma'am Merlita, Ma'am Helen. A simple word of thank you. Amen? Kapit na mo move up. Ato na mo sa grade 7. Lahi na nga eskwelahan ninyong atuan. Basin din na mo makatagbo ni Sir Elger, ni Ma'am Ian, ni Ma'am Merlita, Ma'am Helen. Kung gusto mo muhalog nila, pwede mo muhalog. Oh. Pakita inyong gugma sa inyong mga teachers. Pwede mo muhalog sa ila. Bless kayo mo. Ako nga nung emosyonal ko, kay wala ko kahimo anis kung mga maestra. Wala ko kahimo anis kung mga... Sa akong papa, namatay na lang akong papa, wala gid ko kahimo ani. Nga makapasalamat man lang sa iya ha. Nga kung wala akong papa, wala ko. Palangga gid mo sa Ginoo. Palangga gid mo sa Ginoo. Tagaan mong time. Tagaan mong panahon ni teacher. Pwede ba maka-prepare og bond paper duha ka buok? Kada usa nila. Pwede po tungaon. Pwede ra siguro.
Wala man ninyo mga parents din hikaron. Natagaan mo time ni Lord nga mahimog sulat. Isulat ninyo inyong pasalamat sa inyong mamag papa. Kung naa pa sila. Ang truhon, bless kay mo kung kumpleto pa inyong parents. Ako, namatay na akong papa, wag yun ko pasalamat niya. Wag yun ko kapangayag pa sa hilo niya, nga nagdako ko nga nagdumot sa akong papa. Ako kapangayag pa sa hilo. Pero kamo, napay time. No? Ang utruhon, kung wala ang kahayag sa Ginoo, kung wala ang gugma sa Ginoo, kung wala ang kaayo sa Ginoo, wala taron. Gikan dinhi, nidagkot atong mga maestra, ikuha sila kahayag, ikuha sila kusog sa Ginoo, nganong nakaagwanta na sila, nganong nakapasaylo na sila, nganong nakahigugma na sila ninyo, tungod sa Ginoo, kay naa sila kusog gikan sa Ginoo. Ang mga parents mao gihapon. Balo mo nga dunay panahon nga mapas mo inyong mamagpapa, inyong mga teacher. Para lang mo maatiman. Para lang mahatag ang gusto nilang ihatag sa inyo. And it's my prayer nga dili lang ni taman diri. Dili kada adlaw batasanan ninyo. Ako isulti sa inyo. Kada adlaw inigmatan ninyo, haluga din inyong mamagpapa. Ma, pa, salamat kayo. Kay gihigugma ko ninyo. Salamat kayo kay gipangga ko ninyo. Inigmatan ninyo. Ugma. Unya baka iniguli ninyo. Haluga inyong mamagpapa. Ining na sila, salamat kayo kay gipa-eskwela ko ninyo. Salamat kayo kay inyo kong giatiman, gipangga. Nilang unya, ugma. Sunod adlaw. Kada adlaw. Niniganhin niyo sa eskwelahan, kay may eskwela man gid mo. Sa di pa mo mang-graduate, ingna inyong teacher. Si Ma'am Helen, si Ma'am Merlita, Ma'am. Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Inisunod niyo sa room. Inigabot niyo sa eskwelahan. Ingna silang Ma'am Helen, si Ma'am Merlita, yung mga teacher, sila si Ilger, Sir Mian. Pwede ninyo ingnon, Ma'am, Sir, salamat kayo. Kaya giagwanta gyud ko ninyo. Salamat kayo kung gisabot. Okay? So kung utruhon, iniguli ninyo niya, inigmatan ninyo ugma, halugan ninyo inyong mamagpapa, yanayin na sila pa. I love you. Basta wala mo kaingon I love you sa inyong mamagpapa. Then salamat. Kaya naka-eskwela ko. Sa gingon anira atong kinabuhi. Sa gingon anira atong pamilya, naka-eskwela ko. Amen? Ako po ni-grab ng opportunity, mga ma'am, mga sir. Salamat. Wala ko ka-thank you sa akong mga teacher sa una. Nga ano, ingon ani ko ron. Usa silang gigamit. Na sa mga teachers, Teacher Mian, Teacher Elger, Ma'am Helen, Ma'am Merlita, salamat sa inyong kinabuhi. For giving your life and sacrifices sa mga bata. Kamulo ko nga, i-treasure gini sa inyong mga teacher. May mo ba ipiyong na to tong mata as I pray sa inyo ha, o sa itong mga teacher? Father, Lord God in heaven, ang buutan nga Dios, mahigugmaon nga Dios, maluluyon nga Dios, nga nagpasaylo namo sa among mga kasalanan, nga nagsabot namo sa panahon nga nagpabadlong mi. Ginoo, salamat kayo Amahan sa imong pagpasaylo namo, sa imong paghigugma namo, sa imong maayong plano sa among kinabuhi. Lord, itak naa Ginoo akong giisan nimo kining mga kabatanunan. I pray, O God Lord, nga di lamang taman karon, kung dili sa moabot pang mga adlaw Ginoo, imo silang atimanon. Imo sila Lord nga tipigan. Imo ipabati kanila kada adlaw Ginoo nga naara ka o Dios. Nahigugma nila. Nagpangga nila.
nagatiman nila. Lord, akong giisa ang ilang mga ginikanan. Nga mabati usab sa ilang mga ginikanan, Lord, ng ilang mga paghago, Ginoo. Dunay kahimuan, O Dios. Ng ilang mga paghago, Lord, aron mapa-eskwela ilang mga anak, O Dios. Duna kini maayong paingnan, Ginoo. I pray in the name of Jesus, Lord, nga kini nga mga kabataan, Ginoo, makahuman sa pag-eskwela. Magmalampuson, Ginoo, silang mga kurso. Makabaton og mga maayong trabaho, Ginoo. Maplastar ang ilang kinabuhi, O Dios. Ang Lord, kung naaman sila sa kalisod karon, mahawas sila, Ginoo, sa kalisod. Salamat, Ginoo, nga mapati nila, Lord, naghigugman nimo sila. Kung dili aksidente, naabot mi dinhi, Ginoo. Kay gusto nimo mapabati nila ang imong gugma. Ako pong giisa, Lord, ang mga teachers. Kaniya karon, basta na mga teachers na pa sa wala dinhi, Ginoo. Salamat sa kinabuhi ni Ma'am Linlin nga nagatugot niini. Sa mga grade 6 advisors, Lord, Ma'am Helen, Ma'am Merlita, sa mga subject teachers, Ginoo. Sa pa Teacher Ilger, Sir Mian, nga niya karon, sa pa sa wala pa, Ginoo, wala dinhi. Lord, I pray, Ginoo, sa tanang mga teacher, na ikaw maghahatag kanila, Ginoo, dugang pang pasensya, Ginoo. Dugang pa, Lord, nga pagpailog o pagsabot, O Dios. Nga ila, Lord, nga masabtan, ila, Lord, nga malahutayon, nga matudluan ng mga kabataan, Ginoo. Bisan pa, Lord, sa ilaha nga kakapoy usahay sa panglawas, ako nag-ampo, Lord, sa mga teachers. Nga ikaw maghatag kanlag maayong panglawas sa kanunay. Kusog sa kanunay, Ginoo. Kalipay sa pagtudlo, O Dios. Ug Lord, ako nag-ampo, Lord, nga makita sa tanang mga teacher nga ang ilang mga paghago worth it, Ginoo. Ang ilang pangmatag sayo, pagtulog og dugay, pagtudlo sa mga bata, dili, Lord, makawang apan makita nila, Ginoo, nga imo kining pagabalusan in the name of Jesus. Salamat kay Ginoo nga namuhat ka karon sa among taliwala. Ang among mga luha nga among ipaagas, Ginoo. Luha kinis pagpasalamat nga maayo ka. Luha kinis pag-ila, Ginoo, nga buutan ka. Luha kini, Ginoo. Mga liso kini, O Dios, na among gipugas, Amahan. O sayod kami, O God, nga mag-aani kini o mga maayong butang. Bukong sa ang mga kabataan, ang mga teachers sa imong gugma. And let it be, O God, Lord, nga biyan sa ilang panginabuhi, Ginoo. Makita nila, O Dios, nga di lamang nga mao kini lang source of income. Kundi, Ginoo, mahimo nila kining passion in the name of Jesus. Mahimo kining passion sa mga teachers, Ginoo, that someday, somehow, doon na po'y parihan nila. Passionate nga mo tudlo, passionate nga mo paambit, unsay nadawat nila, Ginoo. Usa ni mga kabataan, mahimong teacher. Usa ni mga kabataan, Lord, mahimong engineer, mahimong doktor, Ginoo. Mahimong mga profesional, O Dios, in Jesus' name. Adunay mga maayong trabaho, Ginoo. Ipahalunan nimo, Lord, diha, Lord, sa mga kumpanya, O Dios, ma-public man, Lord, ma-private man, Ginoo. I declare in the name of Jesus, Lord, that this day, mao kini nga adlaw, Ginoo, nga turning point silang kinabuhi in the name of Jesus. And their lives will never and ever be the same again. Their lives will never be the same again. Sugod karon, Ginoo, maghangtod sa moabot ng mga adlaw, Ginoo, mamuhat ka sa ilang kinabuhi. Salamat, Lord, karon sa Ginoo as the right leaders, Ginoo. Pagpasalamat sa mga teacher, sa ilahang mga parents. Lord, guide them, oh God. O himuha, Ginoo, magikan silang heart, ilang masulat ang tanan. Salamat, Ginoo, mahatag ni kalipay sa ilang parents, sa ilang teachers, sa tanan na nagpalibot nila, Ginoo. Salamat sa iyong pasensya. Salamat sa iyong gugma. Dungog himaya, Lord, among ibalik nimo. In Jesus' name, Amen and Amen. Pwede na ninyo palungon ang inyong mga kandol. Then, atong mga bond paper nga akong giingon.
Thank you sa inyong tanan nga okay ra sa kuha na wala ko mama pero salamat ni Teacher Melita nga naarigya po siya sa mua. Salamat sa akong mga classmates nga mga sipad kay sila kay Teacher Melita. Sorry lang po sa iya. Mag-sorry lang mo. Hindi lang mo mapabalong ni Teacher Melita. Magsalamat sa mga teacher. Anak, pagkuhan sa mua. Pauban ko ninyo. Namiss nga wala ako'y mama nagbantay sa kuha. Pasalamat mo na may mama nga nagigugma sa inyo. Unta, di na lang unta mo mapabadlang sa inyong pamilya. Ay na lang nakuntugan sa inyo ha. Salamat sa mga teacher nga nagtudlo sa buha nga maayo. Salamat sa inyong tanan. Salamat kay sa tanan chair nga imo ming gitudloan. Salamat sa tanan teacher kay inyo ming gitudloan dahil bisag sifat mi inyo japon ming gipadayog tudloan. Ko sa kong pamilya nga kuan ila kong gimahal og ayo. Gipord Pastor Dan. Dahil ang akong nakatunan karon nga dili na magsilipat og kuan kana dili na sige panghilabot sa classmate. Ora. Thank you, Teacher Melita. Yung pagtudlo na mo, miskin si Patni. Thank you po kay Pastor Dan sa pagtudlo na mo parang nag-enjoy me. Then thank you po sa akong family na nag-love sa kuha. Salamat, Teacher Helen, Teacher Melita, Teacher Mian. Salamat ko na. Bisa nagpabadlang ngibot, andapon ka namon. Ako mga classmate na laki, badlongon kayo, sige na pabadlong ni Teacher Helen. Salamat po ko sa akong mama at papa na ila akong ipalangga. Salamat po ko sa akong classmate na butan sila na ako. Na ako'y natunan karon na dili na ako magpabadlong sa akong mama. Salamat. Sorry. Bisag sige magpabadlong mo. Nagyan ko na gituduan. Salamat sa akong papagmamangit ako. Mama. Mama, gituduan. Sige magpabadlong. Pasalamat ko sa talang maestra. Salamat po kong Pastor Dan na ako nakatunan niya. Pasalamat po ko sa akong mama ug papa kay naningkamot sila para sa amua sa among mag-igsuon. Pasalamat ko. Teacher Melita. Palanggaan ninyo yung papa kay pasalamat mo na may papa. Nagpasalamat ko sa tanang may istra. Salamat check kay tulo ang ninyo. Every
hero.